apan sa magkumbira ikaw, mao'y imbitaha ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, ang mga buta, o mabulahan ikaw, tungod kay sila dili man makabalos kanimo. Niining gabi una, ang uluhan sa atong paghisgutan mao ang Jesus welcomes people with disabilities. Ang teksto makita sa Luke 14:13 and 14. Nagingon, when you give a feast, invite the people, or the poor, the crippled, the lame, and the blind. Then you will be blessed, because they cannot pay you back. Sa atong pinulungan, mga kaigsuunan, nagingon, apan, sa magkumbira ikaw, mao'y imbitaha ang mga kabus, ang mga bakul, ang mga piang, ang mga buta, o mabulahan ikaw, tungod kay sila dili man makabalos kanimo. Ikaw, pagabalusan raon niya sa pagpamanhaw sa mga matarong. Mao na inindot nga saad sa Ginoo, mga kaigsuunan. Kapila naman mo naghimo og kumbira, o kinsa sab ang inyo nga giimbitar. Kadaghanan kanato mohimo og mga party o mga birthday celebration ato og yun imbitahon ang atong mga hinigugma, mga suod nga higala, kinsa atong gituuhan nga duol sa atong kasing-kasing. Apan atong hinumduman nga si Ginoong Hesus gusto gayud nga ang matag usa mahimong maabi-abi og maapil sa gingharian sa gugma. Siya dili gusto nga adunay usa nga dili maapil tungod kay aduna siya'y apan o tungod kay siya usa ka buta. Dili makakita o dili makadungog. Dili makalihok dayon sa iyang kaugalingon. Lagi kay adunay kapansanan o diferensya sa iyahang lawas. Nakasulay na ba mo og disgrasya? Nga nakasinati mo nga nabali ang inyong bukton o napiang bakaha nabali ang inyong bitiis? Temporarily, mga kaigsunan, mga kapaglaom, you are disabled. When you broke an arm or leg, what was that like? What did people do for you that was unhelpful? And what was more or most helpful? Mao na mga kaigsunan nga sa atong pagkinabuhi, dili gyud ta gusto nga adunay mga apan sa atong lawas. Kay daw alang kanato, dili kita mahimong makaparticipate sa bisan unsa nga kahimtang. Dili kita gusto nga adunay diferensya ang atong lawas. Well and good kay kita na nga tao nga physically fit ug walay mga diferensya o kapansanan sa atong physical nga kahimtang. But how about the other people? Nga nagtao sila nga adunay diferensya o kapansanan sa ilang lawas. Being temporarily limited by a disability can help us to have greater compassion and consideration for people who live with a permanent challenge of disability or long-term illness. Bisan sa temporaryo nga kahimtang, nga adunay kapansanan ikaw, makatabang kita aron adunay dako nga kaluoy o konsiderasyon sa mga tao nga nagkinabuhi, nga permanenteng adunay hagit tungod sa gitawag
og long-term illness. Kini gitawag nga long-term illness tungod kay sa iyang kahimtang makaingon tag wala nay pag-asa nga maulian sama sa usa ka buta o sa bakaha ka bakul nga bisan pag-unsaon nato sa pagpaningkamot o pangitag mananambal niini wala nagayoy ka paglaom nga ikaw makasinati sa kaayuhan. Jesus wants everybody to welcome and included in His kingdom of love. He doesn't want anyone to be excluded because of their disabilities or because they can't see, heard, or more move around easily. Gusto ni Jesus nga ang tanan magmalipayon. Yes, kitang tanan gusto nga magmalipayon. Walay bisan usa nga gusto nga adunay diferensya sa lawas o adunay dili maayo nga pagbati tungod sa gitawag og long-term illness. Atong hinumduman mga ginikanan, ingon nga aduna kitay mga kabataan, ato day tudluan ang atong mga kabataan sa paglambigit sa uban nga mga kabataan, labi na gyud kung sila adunay mga disabilities. Atong tan-awon, pipila ka mga sugilanon bakaha sa libro, nga adunay mga sugilanon maitungod sa mga tao nga adunay kapansanan. Adunay istorya mga kaigsuunan or parable of Jesus diha sa balaan nga kasulatan. Nagulahan kini the parable of the great feast. Nagihimo sa usa ka hari, usa ka adunahan. Siya nalipay tungod kay gusto siya nga mohimo og dako nga sulo-salo. Busa sa wala pa kini maabot, iya nang giplano unsa ang iyang buhaton. Unsa ang iyang andamon. Busa mihatag siyang panahon aron sa paghimo niini sa dugang plano. Bisan pa sa mga gagmay nga detalye, sa mga preparation, sa setup unya sa kananan. Bisan pa ang mga iserve nga pagkaon sa detalyado kaayo mga kapaglaom, iya kini nga giplastar. Naghuna-huna po siya unsay dessert nga iyang iserve alang sa iyang mga bisita. Tungod kay naa sa iyang hunahuna nga ang iyang mga bisita, mga bantugan nga pasidunggan nga mas ingnunta nga iyang suod nga mga dato nga mga katawhan diha sa iyahang dapit. O bisan pa man didto ang iyang mga higala nga gikan sa layo. Gusto niya nga muadto didto sa iyang puloy-anan aron makig-uban kaniya niining dako nga salo-salo. Busa sa diha nga humana niya na plastar kini nga plano. Aduna dayon siya gitawag og mga invitation card nga iyang gisulatan sa iyang pangalan. Iyang gisulat ang tanan niyang mga higala nga iyang giunahuna nga mahimong guest niya ni adtong panahona. Siya malipayon tungod kay ang tanan nga mga butang naandam na. Ang dekorasyon diha sa dining hall preparado na. Iya dayon kining gisulatan sa pangalan kadtong mga invitation card ug iyang gisulod didto sa envelope ug iyang gihatag sa iyang sinaligan. Ingon siya nga kinahanglan nga kini mapadala sa matag usa nga imbitado niining dako nga salo-salo. Dili lang basta-basta makaigsuunan nga sulat ang iyang gipadala tugod kay iya pa kini nga gisilyuhan sa iyahang kananaang singsing kay sa unang panahon
Basta gani mga hari ang moimbitar, ilag yun ng butangan sa ilahang silyo nga mao ang singsing. So, ang iyang gisaligan mga kaigsunan nga mo padala ni adto nga mga invitation letters or invitation card. Sigurado gyud ingon siya, Senyor Hari, sigurado gyud ko nga maabot kini sa imong padalan. Tuod man pipila ka mga adlaw ning abot ang mga balos ni adtong iyang giimbitar. Nahikabalo ba mog unsay nahitabo? He was so excited to open the reply letter of his friends. Perti niyang lipaya makaisunan. Iyang giablitanan nga mga envelopes. Apan sa diha nga kiniiyang nahibawan, siya nagmagulanon. He was so disappointed. Nga naman, instead nga positive response ang iyang yunahuna, pagbasa niya, pulos man negative ang iyang mga giinvitar. Ang usamingon, dili ko makaanha. Sorry kaayo, kay bag-o kong gikasal. Ang usa, dili ko makaanha kay nakapalit ko og parcel o kanana ang yuta. Ang usa pod, nakapalit ko og hayop ako pang adtuon og daghan pa nga mga rason. Mao nay hinungdan nga ang hari nagmasulubon. Milingkod siya og namalandong. Ingon siya, unsay akong buhaton? Kinsa man ang akong imbitaron? Ako, naghunahuna gayud nga daghan ang muanhi tungod kay ako nag-andam sa detalyado nga mga putahe. Bisan pagani ang mga dessert, ingon siya, it's very delicious. Ingon siya, lamian yun, kaayo kini. The day of the banquet arrived, and everything was perfect. Atong hunahunaon nga perfect makaisunan. The gardens were full of flowers and decorations. Pagkanindot nga tan-awon, apan ang makasusubo kayang iyang mga giimbitar, walay makaadto. Busa na malandong siya og iyang gitawag ang iyang sulugoon. Come and listen to my instruction. Ang akong mga imbitado dili makaanhi. Walay usa nga maka-attend niini nga salo-salo. Paminaw sa angay nimong buhaton. Moadto ka didto sa merkado, sa mga kadalanan. Imong imbitaron ang mga tao nga mga kabos, bisan kinsa nga imong makita. Kanang imong tan-aw nga makaluluoy o mga makililimos, mga bakol, mga buta, ug kinsa man tong naay kapansanan. Tawga sila, paanhia sila, aron sila mao'y mahimo nakong mga bisita. Yes, mga kapaglaom. Ang mao nga hari nagpaabot. Nagatanaw siya ni adtong mga invitation nga iyang nadawat o iyang responses nga iyang nadawat sa iyang mga higala. Naguul siya. Apa ni ining panahuna. Daw naulian siya. Ingon siya, maayo pa di ay ang akong mga imbitahon kadtong mga makaluluoy. Kayang iyang giimbitar nga iyang gituuhan nga suod niya nga higala, wala manggyoy ning response nga positibo. He sent his servant, a smart servant, to search all the roads, the back streets, to find people who were poor, hungry, sad, or lonely. Mao na iyang giingon mga kaigsunan, mga kapaglaom. The king asked them to find this kind of people who are blind and deaf,
who couldn't walk, bisan mga bakul. Talagsaon po, no? Usa kabantugan nga tao, hari sa ilang dapit, ang iyang gipang imbitar kadto ng mga makaluluoy nga adunay gitawag og disabilities. He wanted all the people who were never invited to parties to enjoy his special party. So iyang ginauna nga ang akong hatagan o pasidungog nga mga bisita karon kadto mga tao nga wala pagyud maimbitar sa mga salo-salo. Nindot nga idea mga kaigsunan. The servants brought the excited guests guests to the castle. They showed them the beautiful gardens and they listened to the king, loved to hear from his people. Perting lipaya sa mga hari nga nakita niya ang iyang mga bisita nga mga bakol, mga buta, nag-anam-anam o naginay-hinay nag-abot dito sa palasyo. He loved to help them when they were struggling. Yes, Jesus welcomes people with disabilities. Nga kung sa sugilanon pa nga kadtong hari, mao si Jesus nga naga-welcome sa mga tao nga adunay mga kapansanan. Then the music was played. Then they took them to the banqueting hall and made sure that all of them have seats of their own. Nga matag-usa makalingkod makaigsunan sa nindot nga lingkuranan nga giandam ni adto nga hari. Everyone was happy, but the king was the happiest. Imagine, ang tanan nalipay, ang tanan excited kaayo, nga nakakaon sila ni adto mga pagkaon nga wala pagyud nila matilawi sukad-sukad sa ilang kinabuhi. Apan adunay mas malipayon. Kinsa? Ang hari. Ang hari, mas nalipay siya tungod kay nakahimo siya sa pag-imbitar ni ining mga tao nga wala pagyud makasulay ug attend og mga bangkite. Joy, greater joy that bring them happiness. Ang ilang mga kagulanan o mga kaguol na ilisan og kalipay because they did not expect to be in that big banquet prepared by the king. People were very excited of that event. Og nalipay pud sila tungod kay ang hari giabi-abi sila. Og ang tanan daw nawala ang ilang mga differences o ang ilang mga kaulaw ni adtong panahon. Mga igsuon o mga kapaglaom. Aduna ba mo'y nailhan diha sa inyong dapit nga nakasinati ni ini nga kapansanan? Siya ba kahaos sa kabuta? O siya ba kahaos sa kabakul? Siya ba kahaos sa kaama nga dili makaistorya? Huna-huna ang makaisunan nga nagkinahanglan sila sa atong mga pag-atiman o pag-ampo. Apan kadtong mga tao usab nga nag-atiman kanila, nagkinahanglan usab sila mga pag-ampo. Sama sa mga tao nga sagad nga giadtuan sa mga masakiton. Sama sa mga doctors, mga nurses, ug kinsa pa nga mga health professionals nga lagmit gyud adtuan sa mga adunay gibati diha sa ilang lawas. They also need prayers, mga kapaglaom. Gusto sad sila nga ato silang maampuan. When we pray to the people who are suffering this kind of illnesses,
nagkinahanglan sab og pag-ampo ang atong mga health professionals. Ask a person, pangutana kuno, ug usa ka tawo nga naay kapansanan. Sultihi siya sa iyang gikinahanglan. Unsa man ang imong mahimo ngadto niya. Can you offer him even a prayer? Makahimo ka ba sa pag-ingon nga pwede ba nga mag-ampo ko nimo? Pray for them regularly as a family member. Nagkinahanglan sila og mga encouragement. Nagkinahanglan sila mga pag-ampo. Angayan di ay nga ato silang madala. Kaysa atong paghimo ni ana, they will be encouraged. Og mahimo sila nga ma-revive sa ilang mga kagulanan nga gihimo. Ato silang iampo sama sa atong miyembro sa pamilya. Or ato ba kang isulat ang ilang ang atong mga wishes o mga pag-ampo ngadto nila nga every now and then ilang mapaminaw kana nga makaingon sila nga salamat nga naa di ay naghigugman ako. Salamat nga naa di tawo nga nagunahuna bisan ako sama niini ka uyamot o kamakaluluoy, apan wala ako gisalikway. Mga kaigsunan o mga kapaglaom. Jesus loves all the people, even the people with disabilities. Mga tao nga dunay mga kapansanan, mga tao nga ingnunta nga daw sinalikway sa katilingban tungod sa ilang kahimtang physically. Apan hinumdumi, Jesus loves them all. Gihigugma sila sa Ginoo. How do you treat them? Giunsa ninyo sila? Giunsa nato sila pag-atiman? Giunsa nato sila pag-abi-abi? Sama ba kaha sa usa ka hari nga iyang gitagaan og importansya kini? Let us pray for this kind of people. Tungod kay sa atong paghimo ni ana, they will be encouraged. They will be revived of the situation they are suffering. Mga kaigsunan, dili baya lalim nga kun ang tao nga makasinati og sama ni ana. Dili lalim kana nga kahimtang mga kaigsunan. Mo feel sila inferiority. Mo feel sila nga sinalikway sila sa katilingban. Sama ni adtong mga masakiton sa panahon ni Jesus Christ. Daw bisan pagani ang mga disciples ni Jesus, daw dili sila makadawat. But Jesus, mga kaigsunan, wala gyud sila gisalikway. Tungod kay kining mga tawhana, nagkinahanglan og spesyal nga panginahanglan. Pwede di ay nga musulat kita ngadto nila. Pwede nato sila nga padadaan og mga greetings, words of encouragement, mga pulong sa pagpadasig, mga pulong nga makapabuhi sa ilang physical nga kahimtang, mga kaigsunan. You can write them quotations na Jesus loves you, Jesus cares for you, I pray for your great success. Dili di ay nato na himuong babag ang ilang mga kapansanan nga we will not reach them out. We will not reach them. Dili nato sila kabuton, unsaon nato sa pagtabang kanila kung ato sila nga pasagdan. We can write a prayer for them and send them and give them an encouragement and support people with all kinds of disabilities. Siguro mga kaigsunan, daw lisod na to buhaton ka na to kay mga kag, I'm too busy to do those things. Dili ko makahimo ni ana tungod kay dili na mao ang akong priority sa kinabuhi. Mga kaigsunan o mga kapaglaom.
Ang matag usa nato gikinahanglan nga mahimot ang encourager. Mahimot ang tigdadasig sa mga tao nga naa niini nga kahimtang. Hatagan natong pagtagad sila. Dili ba kaha sila malipay? Kung usa sa ilang silingan nga dunay pagpakabana kanila? Dili ka sila malipay nga kita mahimong kabahin sa ilahang kinabuhi tungod kay naata sa pagpadasig o pagtabang sa bisan unsa nila nga panginahanglan. Kung kita adunay himuon nga mga salo-salo, siguro dili pud ta kahimo niya nang gitawag og dagko nga mga salo-salo kung naamantay mga celebration, igo-igo ra gyud, no? Dili gyud ta makapamalando nga sama ni adtong celebration nga gihimo sa hari. Even though you may not be able to have a great feast like the king, we can also do simple things. Pwede ra gyud tang makahimo sa mga simple nga pamaagi. We can help person with disability. We can invite them. Kanung imong imbitahon pakaunon kining usa ka tawo nga buta. Ang tawo mga kaigsunan nga buta atog yung matawag nga helpless siya. Matod pa sa uban, maayo pa ang bungol. No? Maayo pa ang bungol or amang kay kumpleto ang iyang tiil, makakita siya, makabalo siya ag asa siya mo adto. Pero ang usa ka buta makaigsunan, makaluluoy. Kay wala siya kabalo kung asa siya mo adto. Atong mahimo kana nga pagtabang ngadto kanila. We can treat them to a meal in their favorite coffee or take a meal to eat with them in their home. Pwede nato silang adtuan sa ilang balay, makigsalot ta nila, or muhimo batag mga panahon nga ato silang dadan og pagkaon, ug ato silang hungitan. O kanindot ka, no? Nakahimo na mo ana mga isuon? For me, para nako nakaduaw og masakiton, nakahungit, pero wa pa ko kasulay nga naghungit og buta. Unsa ka kalipay ang ilang bation kung ato nang mahimo. We can be called a helping hand to this kind of people. Mahimutang katabang nila ni ining mga klase sa tao nga nagkinahanglan og mga pagtagad. Kita mismo matawag tag helping hands. Gamito nato ang atong mga kamot aron ato makabot kining mga tao nga adunay kapansanan. Mahimot ang katabang nila. People who cannot walk. People who cannot work. People who cannot talk. And people who cannot hear. Di ba daghan nga klase sa mga tao nga sama ni ini? Kini nga mga tao nagkinahanglan kanimo o nagkinahanglan sabnako. Nga mohatag patag panahon. Nga mo tabang ta, extend nato ang tabang ngadto kanila. Yes, our church, ang atong iglesia mga kaigsunan, naghatag na og pagpakabana ni ining atong mga kaigsuunan nga adunay mga kapansanan. Mao na nga natukod ang atong departamento sa Adventist persons with disabilities mga kaigsunan. Mga katawhan nga adunay mga kapansanan. Persons who have difficulties walking or doing things in their home and garden. Imagine nga gusto siya nga muhimo apan dili makahimo niya ng simple nga buhat tungod kay dili niya magamit ang iyang mga kamot o tiil. Offer to help them. No? Mo-offer di tagtabang for an hour
or so and asked what you could do to help them. Unsa may atong matabang nimo? Unsay ako matabang niya? Naabatay pagpakabana ni ini? Naabatay pagpakabana nila? Tungod kay dunatay gibati nga gugma ngadto nila? Are we concerned of the situation? Usahay mga kaigsuunan, daw dili kayo ta mohatag og pagtagad nila. Tungod kay ang atong giunahuna ang ato ra gyung kaugalingon. Thinking of ourselves, our plans, accomplished things, mga kaigsunan, mao na usahay atong gikabisihan para ra gyud sa atong kaugalingon. Wala ta maghatag og importansya sa uban, labi na gyud kadtong mga tao nga nabutang sa kahimtang nga sama niini. They need special attention. Manang they are called people with special needs. Mga tao nga dunay espesyal nga mga panginahanglan. Tungod kay sila lahi kay kanato. Whatever you do, do it to the best of your ability, so that the person is truly blessed by your work. Mauday na mga kaigsunan, mga kapaglaom, nga gipahinumduman ta. Buhata ang unsa nimong mabuhat sa pinakamaarangan nimo nga mahimo. Niadtong mga tao nga nagkinahanglan og tabang. Kay sa tinudanay, sila mahimong bulahan tungod kay ikaw nagahimo ngadto ni ana kanila. Could you offer help on a regular basis of your family's mission or kindness projects? Makahimo ba ta og tabang nga regular nga pamaagi ngadto sa ato nga misyon diha sa puloy-anan, paghatag og mga kaluoy or mga pagpakabana nga mga proyekto alang lamang sa paghatag og panahon alang kanila. Remember mga kapaglaom, Jesus is asking us, nagatawag og nagahangyo si Ginoong Hesus nga atong tagaan silag panahon sa pagtabang kanila. Nagingon, God is happiest when we reach everyone. Nothing gives Him greater joy than bringing joy to lonely and hurting people whose needs are often forgotten. Di ba ta malipay, ana, mga igsoon, nga sa atong pagbuhat ni ana ngadto sa mga tao nga nagkinahanglan og tabang, dili lang di ay sila mo'y nalipay. Kung dili, ang Ginoo mas malipayon pa kaysa kanila. That's why God is calling us to extend our love to them. Nang Ginoo nagtawag ka nato, iya tang gitawag nga i-extend nato ang atong gugma niini ngadto kanila kaysa atong pagbuhat. We are making God happy than other individuals. Ang Ginoo malipay sa atong pagbuhat niini. Atong pamalandungan mga kaigsunan sa matag maayo natong gibuhat ngadto sa uban, God will be happy. Pagkanindot, kung ikaw o ako, mahimong dakong tabang alang niining mga tao nga naa sa panginahanglan. People with disabilities are also loved by God. Ang Ginoo wala nagpili kinsa ang iyang higugmaon. Ang Ginoo wala nagpili og kinsa ang iyang tabangan. Apan kita usahay nga tao, anaa kitay mga desisyon nga dili pariha sa Ginoo.
Naatay mga unahuna nga lahi sa Ginoo. Kayo sahay mas mutabang rata sa mga tao nga atong giunahuna nga makabalos nato. Mutabang rata sa mga tao nga naatay gidawag og utang kabubuton. Diba? Pero atong i-flashback mga kapaglaom ang usa ka hari. Sa diha nga iyang giimbitar ang iyang mga higala, nga iyang giunahuna nga mga hinigugma niya o mga bantugan apan wala mo adto sa iyahang bangkete. Kinsa ang iyang giimbitar? Kadto mga tao nga wala pagyod nakasulay og attend og mga banquet mga kapaglaom. So nalipay sila. Nalipay sila tungod kay gitagaan silang pagtagad sa hari. God is preparing a table in heaven. Everybody is invited. Ang matagusa, imbitado. Bisan pa man mga tao nga dunay kapansanan, mga tao nga dunay mga apan sa ilang physical nga kahimtang. But yet, Jesus loved them all. Ang Ginoo nahigugma kanilang tanan. This evening, mga kapaglaom, God is calling us to extend our hands, to show our love, to help these people with disability. Remember, gihigugma sa Diyos ang tanang tao. Walay gipili, tungod kay ang matag usa, adunay kahigayunan nga makapuyo ni anang gingharian. May the Lord bless us. As we continue to serve God, we will not only focus to our friends nga makahatag natog sumbalik nga mga panalangin, pero atong hatagan ang mga tao nga nagkinahanglan og tabang nga wala pagyoy tao nga nakahimo niini ngadto nila. Akong buhing pagampo nga as we continue to serve God, we will also give time to these people who have special needs. People with special needs sa ilang kinabuhi nga gitawag og people with disabilities. Let us pray. Father God in heaven, this evening we are reminded of your love to each one of us. Not only to the people who are physically fit, but to the people who have disabilities. Lord, we pray that thou wilt help us and give us time to think and to do things to our people who needs special help from us. People with special disabilities. We know that you love us equally. And you also give them assurance that this kind of people will inherit the kingdom of heaven. Yes, we do believe that when you come, these people with disabilities will be healed permanently. Maayo sila Ginoo tungod kay you are the great physician. O there will be no disabilities in heaven because you will heal them all. Thank you, Lord, that you will give us time. You will give us love to give importance to this kind of people around us. Thank you that you will bless each one of us tonight. As we continue to serve you, we will be happy to serve also others who need our help. Thank you for answering our prayer in Jesus' name.